Nakadawat og cash allowance sa mga batang atleta sa Zamboanga City gikan sa lokal nga gobyerno. Mismong si Mayor John Dalipe ang mitunol sa 7,500 pesos na cash matag usa ngadto sa mga atleta. Mobiyahe sila paingon sa Puerto Princesa Palawan alang sa Batang Pinoy National Games 2024 gikan November 23 hangtod 28. Gipasiugdahan sa City Treasurer's Office ang distribution sa cash allowance. Sa 7,500 pesos na cash, 3,000 ini ang incentive allowance samtang 4,500 pesos alang sa ilang meal allowance. Ang mga delegado gikan sa Zamboanga City kilangkuban sa 131 ka mga atleta, 36 ka mga coaches ug 7 ka delegation officials. Mitagana og 8.9 million pesos ang lokal nga gobyerno alang sa ilang partisipasyon sa Batang Pinoy Games nga usa sa national youth sports competitions sa Pilipinas alang sa mga atleta ubos sa 15 anyos ang edad, apil na ang mga out of school youth. Gawas sa cash allowance, libre sab ang pamasay sa eroplano, ingon man inland transportation, parade ug delegation uniforms ug sapatos. Kagahapon sa buntag November 17, gipahigayon sa Joaquin F. Enriquez Memorial Sports Complex sa Baliwasan ang send-off ceremony alang sa mga delegado nga mosalmot sa kompetisyon sa Batang Pinoy National Championships 2024. Gidasig ni Dalipe ang mga atleta sa pagtinguha alang sa kabantog sa sports samtang iyang gisubli ang iyang pasalig sa sports ug mga programa sa pagpalambo sa kabatan-unan.